na sila dito, guys. Kayong buntag na to, no? Ako dahil si Milda, ang inyong naturalist guide karong buntaga, nga itong Butman, silang rin ko. Hindi mo ninamo din yung tamasityo. Tawag din niya akong Tawsan. Tawsan means ng puyo or nang inabulit minsa ko nasa. 25 mi ka pamilya, 33 ka pa tao. 25 ka household, 33 mi ka pamilya. So, kamutan lang dire, mao gini niyo pang nabuhi. Oo, mugid na among panginabuhi ang dagat. Sa among livelihood kaning mo gitawag na mo ugang Na-stress na akong driver here. Stress moment. Okay lang. Oh my God! Lindot kayo siya. So, wala pa yung natuwad. So, first time pag-uro na yung matuwad siguro. Mag-iat-kiat. No? Oo. Awa ko na akong driver. Stress na siya, guys. So, guys, silubaan na sila, guys. Ang premium ko ng 1 million. How can that be? Awan na nito yun. Ayun po po.
Balik ka mamay. Mamay agyan ng paglagaw. Langoy ka. Minay rama. Kalma. Kaka. Bukal na kuya. Ay, naman. Andag. Last trabaho, general na. Alaw, niya pa na ka na.